og video guys kay ning nalitiguang na ta. Ang una din ani guys kaha gitak-ang, sunod ang mantika, sunod ang mga lamas, dayon ginaling na karne. Pasensya na guys. Awahid pero mauna na ang pagproseso. Iinit ang kaha, ibutangan og mantika o ibutangan og lamas na ahos ug bombay, dayon ang ginaling nga karne. Kana ra siya diha ra ko. Diha ra nga wala mga video ko. Nakalimot ko nga mag-latte. So mao ni guys, ato nang palutuon ang karne una nato isunod ang kuan. Uban nga sangkap no pos. Kuan man nang himuon ani guys, palabok. So ato sang paabot ang pila ka minuto nga mo luto siya. Ato sa takuban. Ato nang ilunod ang waikos locos. Ang ilunod, tinaluto na ang ginaling. Ngayon, ato na satni siya pag-abuton na maluto. So, ato na sa takluban. Ngayon, paabot pa ta kung maluto na po. So, ato na takuban guys. So, gatong minayan ang tayo. Then ako og nor cubes para palasa. Lapot. Isang pabukalon guys. So guys, nalapot na siya. Okay na ni. Ato nang haunon. Ato nang ibubod sa atong palabok pasta. Okay guys.
Next ang egg.